Kisaw TV, ang channel sa tanan, sa mga Cebuano sa kalibutan, estudyante. Oh, kapin ako akuray mo ipakita. Pagkita mo tanan. Okay. Hello mga kakisa, welcome to Kisaw TV. Kini si Hazel Lastimosa live diri sa Cebu, Philippines, no? Cheka lang sa kagabion with Dr. Ayan Emiliano, sa man kompleto man. Dr. Ay, Ayan doktor yun, oy. Son from Florida, USA. Kuya, so siguro no mga viewers kay hinumdum mo ani niya no, akong usa ka co-host nga karon pa nagbalik. Karon pa Happy nabuhi. no. Yeah, sige kuya, greet sa ato mga viewers. Hello mga kakisaw. Karon pa ko nabalik kay naka-request ko og usa ka day off in town. So duty unta ako pero naka-day off ko karon. Kay akong sakyanan naguba. So may nga nabalik ko karon. Pumumusta ko ni Ma'am Hazel ug ni Domino and sa atong mga listeners and followers sa Kisaw TV. Kini si Ian from Florida, USA. Wow, daghang salamat kuya nga nakauban ka namo karong buntaga sa part 2 sa among kisaw-kisaw. Kisaw-kisaw, chika-chika sa sa kagabi. With Dr. Emiliano Ian Suson, kini sila man po live gyapon ta dinhi sa Ontario, Canada. Yeah. Ti Doms, wala ni mo na kuan sa YouTube. Wala gini kuan sa YouTube ni Play. Nakakuan siya sa YouTube. Okay. Nag-play ta. Okay. So kuya, kaning kagabi una, kaya ang shooting gikuan gitagaan gyud ka na mo higayon ani. Panahon mo. Panahon para nimo no. Kuya, mingaw na kay minimo kuya. Uy, ngano di kuya, diin di ka kuya ug unsa na may gikalingawan karon? Karon, Actually, kaya sa di pa ka motubag daghan nang utana kuya nga asa na daw ka kung nagani chismis. Nagani chismis kuya nga. Ang chismis Dato na kay siya. Kana dili, ang chismis kay. Muso dai ko. Ningon ang chismis kuya na ay ganang chismis nga ipahawa na daw kuno ka sa Kisaw TV kay nag-away na daw ang mga host sa Kisaw TV. Wala gid mi kaaway, ana ra gid mi oh. Ikaw kabawan na kuya. Asa na? Ana una C, letter C. Yeah, letter C sad. Burger mamisel. Na ra gid mi kuya. Love ra gid ta, love. Di nawa gid ko Ma'am Hazel kay. Yeah, so taga pa din ako pa yun i-gaslight. Ningon pa gyud kuya nga naay kuan mo ra siya og kanang host sa Israel. Ningon siya nga Unsa na ay host sa Israel? Sa ka-host sa Israel kuya sa iyahang kuan ingon siya nga Siyang show. Show sa iyang salida. Dili show ka salida niya kuya. Ingon siya nga nag-away na kuno na ang mga host sa TV mo nang ipahawa na kuno sa Murag day kuan kuya no, murag kami niyoon ba nga nagi away-away panagsa kay para na spice kuno hay. Kuya sa kanan showbiz kuya nang tana sad nako kuya nga kanang ingon sad ang non-showbiz nga asa dito yung usa ka kauban nga taga US. Unsa naman siya kanang ni undang na siya kay nadato na siya mo ni Ala na dato na. Karon atong paminahon ang unsay update ni kuya dito sa Florida no. Ato jud update kuya kay kuan ra gid kada gabi sa akong duty akong trabaho duha man Thursday ra gid akong day off so ako ganahan ta ko moapas og Sabado gid pero makatuog na gyud ko tungos kaduka kay ang akong update ko yan no nakoy katong sakit ako sa una Ma'am Hazel nibalik yun ang akong subclinical hypothyroidism. Pasabot kuya sa mga subclinical di ba kung mingon kag hypothyroidism ang imong thyroid stimulating hormone taas kay mo sige siya stimulate para na mo gawas nga thyroid pero ang akong thyroid nga T3 T4 kay normal ra siya so ang ako ra yung thyroid stimulating hormone sige saka so magsige ko akong simptomas ko yan no kay pirmi ko gutumon ya magduka ko pirmi fatigue o mag headache so ako baning kamutan ako tong last time nga ni join ko ninyo pag human ako kay duka gyud kay ko grabe nga nakatug na lang gyud ko dito wa na ko kapanot brush pero diri sa ato kuya di naman mausong pang kaligo og toothbrush no so wala ko kakaligo ato so ka toothbrush katugnaw
Pero ang akong mga free time kay bag-o na ko na-discover, Ma'am Hazel. Ako ipakita ninyo. Oh, Bonsai nga bonsai. avocado. Oh. Mo ni akong avocado kuya nga ipurma na ko og kanang pakilid-kilid niya. Ikaduha na ko nga avocado kay gibawog na ko. Makita ba? Kay? Kuhaon na ko kung ano yung background, kuhaon na ko ang video, ano sa man ni? Video setting. Kuhaon na to ang background para makita gid siya. Oh. Dara. Wow. Ngano pinabawog man na kuya? O imo gituyo? Imo man na siyang tuyok-tuyokon. Imo siyang Okay, tuyok-tuyokon bonsai. Kay eventually bonsai baog. man no. Oo, dara. Mo ni akong Mo na yung avocado kuya. ikaduha na Oh. na nimo. Pindot kayo. Ikaduha na. Ikaduha, mo ni akong permiro. Ay, mo ni akong permiro niya. Mo ni ako ikaduha. December 11, January 11. Pila may palit nimo ng kaang kuya? Uy, katawaran ni kuya. Kaning, dili ni siya kaang kuya. Kanang platito ni siya nga plastic sa Walmart. 55 cents. Pindot kayo. Ya Oh, kuya, imong gilungagan. So, nay, buslot diretso lo ka buok. Kay kung dili nimo buslutan, ang iyang roots malata man. Oh. Okay, kani siyang bonsai, kuan ba siya kanang bonified nga dako gid siya nga plant ba. So, ni dako na gid ni siya unta, pero ako lang siyang gipaputot ba, gipa-dwarf. So, mo na akong mga tirada na napakoy duha kaming. So, Napakoy duha ka platito kuya awa. Sa Walmart doon ni siya kuya nga 55 cents. So Kunya, kuya, lain ako ra. gipalit lain na ako- mo avocado kuya? Gipalit Ang na kani nimo avocado ni palit ko avocado kay ingon man sila si Domino kay tiningon ako sa una nga healthy kay na ang avocado. Oh, healthy kay siya niya. Avocado diri Ma'am Hazel ba kay gagmay man di man para sa tuwa nga tamis nindot kayo i-shake diri kay tabang kay Domino ano man na Sir Doms. Ngano Para man na? sa luto, sir. Para sa luto. Di mo siya murag ilang Oo, i-breed. para man siya sa luto, di man siya pang dessert, no? So O kuya, di lami. liso din na kuya or dili tanom gyud siya? Oh, liso. Ang liso, Okay. ang liso, Ano, ako okay. siyang gipanitan. Sige, magkuanta ka ng mag-tutorial ta. Sige. Yeah. Kuan, ang liso, imo siyang ihumol og tubig nga normal nga tubig lang ha, nga mga at least 30 minutes. Nung mag 30 minutes, imo na siyang panitan. Imo ni mo panit, imo siyang isud og ay mo siyang puston og basa nga paper towel. Uy, nag-brown out man ko makabayad sa kuryente sa Canada. Na ABS-CBN sa direct. Okay. Unya, iniputos nimo og paper towel nga basa, isud nimo siya og ziplock, nga isud nimo siya og ngit-ngit nga cabinet for 2 weeks. After 2 weeks kuya maliki siya ang tunga kuya. Liso, ang liso. Na may liki kuya oy. Namo koy mo na hunang liki. Ini kaliki sa tunga kuya magawas kini iyang gamay nga roots ug ang iyang stem. No. So kani kuya nakoy ingon ninyo kung magbonsai ganito ba sakit ka katong buot kay ini kadako ani niya putlon ni siya kani. Ha? Tama ba? Putlon gyud siya kuya kani. Kay dili na siya Putlon niya. bonsai kung dili Mo na lang ni putlon, di ba? mabilin ning ana na lang. Unya inigingana niya mutubo na din niyang mga kilid-kilid. Manalinsing. Oo, pero di pa na ko makaya mo putol kuya kay sakit ka sa buot. Bito ko. Pila naman ni ka weeks kaya? Duha ka weeks na ni ingon ka? Dili kan ang December na. December January. 11 eh. December dugay na din ni. Yang Oo, usa niya. kay January. Kani January. Oh, January ni siya. Unya ko ani siya kuya kanang kung magtanom gid og avocado 7 years to 13 years una pa man mamunga nya wa mo koy plano mamunga kay wa mo koy luti na mo ko sa apartment. So bonsai akong gitirada. Mani So, mo kuya, pang ano? palipas oras. Ngano na man kana kuya? Kay ang nagsige kog tanag YouTube ba nga nindot man dai siya iyang balay na puno og kanang avocado nga bonsai. Mo Oo ba? nya. O nindot kasi nga design mamis di ba si ato na lang itago sa pangalan nga kuan nga Saudi Arabia no atong CI nga taga Saudi Arabia itong itago sa pangalan nga AKR. Ang iyang collection kay cactus. Mura siya cactus Ma'am Hazel nga nindot sad siya nga decoration ang avocado nga mga bonsai. Nya ay katulo na ko nga update sa kung kinabuhi anong busy kay ko kay kada gabi ko ya nangandoy lang sa tapanagsa nga mag-nurse practitioner ko nagtuon ko karon og kanang mga diagnostic exams, mga resita, unsaon pagresita sa mga tambal, unsa ilang mga kay sa pariha ra gid siya sa atoa ang disease process, pariha ra gid sa atoa. Ang mga ngan lang sa tambal mo'y
bag-ugid na ako tanan. So Mm. nag-memorize na ko balik. Pero pareha mga family name, mga Prazol, Pantoprazol, Lansoprazol, Generic o name. generic, pero ang ilahang pag-prescribe ko yun, lain ko yan no, ang kanang aggressive kayo ang ilang mga tambal dire. Pili tag 100 milligrams, sugdan daig 200. Kung, okay. Unya, 1 year na ko sa ako ang contract din. So, 2 years to go na lang. Oh, Para mo nya, kuha na ka kuya. Release na ka. para mahuman End ako sa of kong contract. contract. Mahuman ko sa kong contract sa kato ganing skilled nursing facility ko na siya, dili na to na ikaawa kay trabaho man siya naman. Uy, si Ian naglarga niya, nagtrabaho ra day siya kanang mga tiguwang. Uy, dili nagtrabaho ra, kaya ang kanang trabahoan sa mga tiguwang, ikaw mo'y naghatag sa ticket nila padung sa kalangitan o sa kaimpernohan kung maldito manggani. So, kuan ka siya kanang nindot ang trabaho sa skilled nursing, tanaw nila kanang bragbati skilled nursing ra. Kuan din siya kuya kanang dignified siya nga trabaho kay ikaw mo'y pinaka-last nga tao makita nila before namatay. Kuya, Susunod. kanang ako lang i-clarify, unsa nang skilled nursing karon mo ko nakadungog ana? Tulo man ka klase ka klase diri sa Amerika ang kanang ipangbili nila ilang mga tiguwang. Uy, sa ato Kanang mga usa ra atong sabot. Yeah. Ang Nursing isa, homes. ang pinakaubos gyud kanang assisted living mo na yung mga taong way sakit. Assisted living imo lang siyang gi-assist nga kutob lang sila mo pahuway sa dayon nga magsigira kag hatag tambal, mga wa sila mga na sila sakit gagmay pero manageable ra kayo sa household nga manage. So, mo na siyang assisted living. Walay mga instrumento, ekipo para mabuhi. Ang Okay. ikaduha, Ikaduha. katong skilled nursing facility. Kanang skilled nursing facility, nagkuan sila kanang naiuban da kinalan isaksyon, naiuban kinahanglan nga mag-JPEG kay buslot na ang tiyan, Ma'am Haze, di naman makatun. So nanay buslot ang tiyan para sumpay sa pagkaon nga NGT feeding. No, kanang ana niya. Naiuban dinhi nga kanang nag-chest tube. Tracheostomy. Tracheostomy. So skilled nursing, kuan siya kanang assisted living siya nga higher version kay na may mga equipments nga naka-attach sa usa ka tawo. Ang ikatulo, katug yung kanang generalized nga gerontology, nga geriatrics, nga nagsagol na sa mga demensya. Wa sila sakit pero mga makalimot, masaag. Alzheimer's, mga Alzheimer's. Kada unsa ganay terms na to, Sir Dom, Parkinson's. nga kanang mga kay ikaw sa psych man jud ka, Sir Dom. Kanang ganing mga tawo nga nihupas na ilang dopamine bounce. Sa term man na niya? Kanang Julianin. Unsa man? sundowning. Sundowning ba na? Sundowning. Explain ko Sir Dom sa sundowning, Sir Doms. Simptomas na siya sa mga pasyente nga naay kuan naay demensya nga makita ang murag mekanismo na niya sir nakita nila sa kanang suga nga mawagtang na ma-lost na sila ma-lost na sila ina sila kay baw asa ang dapit ilang room inana confusion na ma-confuse na sila sakto mo na siya ma'am niya tugod na mga 4 PM 4 PM sakto kay kami diri kuya nami sa among facility kana akong agency kuan siya kanang ini ka alas 4 ilan na napakano niya ilan na gyud ang kaliguon tanan toothbrushan kay para ini ka alas 6 tug na siya kuya no. Yes sus hinuon kuya matug siya alas 6 ako mahaton na sa una kuya mingon ko sa mga nursing assistant nga liguan na ninyo ligo kung magligo kuya pakana kung magpakaon sa dili pa mo tungtong ang alas 6 kay gipatumar na ako pangkato. Patumar na ding tamba mo na kami kuya kay paimnon na mo siya. Di ba gituluan ti kana nga kana imong pasyente patumara nagtambal aron di ka maproblema kay gabi. Correct. Melatonin niya. Mo na nga ang amo lang kalagutan sa kuya na amo gyud may kauban din hinga. Di siya ganagsamok sa iyang pasyente, iyang tagag melatonin sa buntag. Dili maayo kuya. So, matug sa buntag kuya, di hayahay kay siya sa buntag, matug magmata sa gabi sa ako ang shit. Rasad doon na yan kuya. Mura siya agta ba nga nagmatay no siya kadlawon. Basta kalagot jud ako kuya niya. Mo na ra ba kuya nga katog yung usa na ko pasyente pinangga kay nako si Mami Helen ngiyangan insya nga kanang I lost a dog. Looy ang iyang dog kuya niya namatay na kuya 20 years ago.
Kuya, so naasa mo yung mga kuan kuya, mga stuffed toy nga kanang robotics kuya ba nga mulihok-lihok mga earring Sus nga magawa? kanindot unta kung naa. Ang among ihatag kay staff toy gid nga tinuod nga mo ni siya imong replacement Ah, karon i-divert no. kay Sakto ba ko yan no i-divert ang attention? ang sa una kuya sa amo ang akong gitrabahoan kaya naa jud mi earring kuya nga maginhawag gyud kay man. Sila kanindot. Mana jud mi earring, ihatag namo niya. Moingon sila nga ilang pet na tuog. Oh, so mo na ako ingon Ma'am Haze no kung kuan ang atong mga estudyante diha sa una o inyong estudyante diha wala ko diha kanang i-take gid ang advantage nga ma-assign sila sa gerontology or geriatrics kay na ang atoa diha usar gud siya tanan na ay dementia, na skilled facility, nasa katong assisted living in one entire settings. Amo adin kay buwagon siya, na siya Separate isa kuya. i-separate siya unit 1, unit 2, unit 3. So kung mingoy kog ma-assign kog unit 2, ana ko dito sa mga tawo nga nagdementia nga kanang padung na lang gid siya ba, huwat na lang gyud. Unya, kung adto ko sa unit 1, adto sa ko makibaw sad ko nga ingani sa na ako ang kanang assisted skilled facility kay naamang ko'y kanang nebulization, na ako'y tracheostomy. Kana yung kuan kuya kanang kadungog na kag rectal pouch kuya nga mura siya og kanang ipilit sa lubot para musawd lang sa tai. Like nauso na kuya pag COVID. Oo, kana Ma'am Haze nga. Naagi siya laliman kag mura siya og condom catheter nga musuyop gid siya sa tai. Mm. Oo, okay. So, Basa man kanya. Napad jud ko usa ka LPN diri nga naglagot jud ko ako gid siyang ginawong kay Anong lagot nga kuya? tanan pasyente ko yang taga-aglak sa tigwe kay naglagot man siya sa CNA. Ma'am Hazel, imagine na tanan tao tagaan og panang pro diarrhea kana ganing unsa ganin ang imnon sa una nga itago ta lang sa Australia nga amiga nato nga si Fat Joy nga mainom og Metamucil ba to Ma'am Hazel? Metamucil. Oh kana tagaan niya tanan tao og kanang Metamucil, Bisacodil, Docosit. Kuya kay ngano? Nakaibaw day ko kuya nga naglagot di siya atong CNA nga panggabi. So buntag ban siya iya bitaw tagaan tanan pasyente bisag diliin prescribe ba tagaan niya Bisacodil. Basta para nalibang lagi mga siyam kabuk pasyente nagdungag kalibang sa akong shift nga alaunas kadlawon, alas 2 kadlawon. Kaluoy sad. Okay. Ako magipangutan ako, unsa di imong gikaon nga naglain man imong tiyan siya. Gipainom ako sa nurse og kanang colored nga murag football ya. Ang kanang Docosate diri ko yung parang siya Orange. football. Nga Orange. Orange ba? Bright red. Lagut. Ako jud siyang gitanaw, wa man jud dito sa PRN. Ako siyang ginaong pagkabuntag. Hey, are you giving stool softeners to all my patients so that they will poop on the night? Because I can do that also tonight and so that they will poop on the morning, which is very good. No, they haven't pooped for at least a day. Ko no, that's normal for them not to have a poop in a day. Kung normal na nila every Kuya, 2 days or 3 kuya. days. Mamaak ang saday kad head to kuya. Oh, nagkat-on ako kuya. Okay. Tugod na lagi ka kuya. Ipalayo Oh, na lagi naman. kuya. Uy, kay Kuya, ipalayo ang gunting kuya ha. ipalayo. Ay palayo ang gunting. Itago ta lang sa katong sa Israel nga nagunting na sa kuno ko. Kuya, ipalayo ito ng gunting. Sige kuya, muna sa akong kuya. muna akong So, first nga kuya, kinabuhi sa So, in sa short, skilled kuya, facility. okay, Nakatuna skilled gid facility, ko. dayangan. So, Oh, kuya, imong duty, anak kuya, Monday to kuan kuya, Monday to Friday, Saturday, Sunday. So Ah, unsa man Friday, ka Saturday. kuya kay na akong nahibaw-an ti sa kuan do Amerika kay nado sila night nurse, nasa sila day nurse. Unsa man ka night nurse ka? Night nurse ko. Oh, duha ra man diri kuya, 7P, 7A night nurse. Nya, na 7A, 7P morning nurse. Ito tinaw sila inana ti nga magpili ra ka ti nga night Hindi nurse ka mo, kay forever. ang night nurse, sure ko, na daghang incentive. Like No, daghan naay ka ng night night differential. differential. Pero akong giapas kuya kay maghatod man gud og sakyanan sige sa eskwelahan niya wa may lain sakyanan usa ra man so mo nang naggabi na lang ko kay para mahatod siya og makuha siya sa buntag. Kaya ako yung magamit sa gabi. Ya kuya dili ka sa puton anak kuya kanang sige 1 year night ra ka. Kuan ang pagsugod jud kuya kay sapod jud kung ang imong pagkatiguang sa night duty no kay times 2 gid sa normal nga buntag nga nurse. Yeah. Oh, so ako
nag-night nurse magyud ko sa una sa itago ta lang sa hospital nga pinakanindot diha sa F. Ramos Street. Ayay. Di- Daghan, Oo. daghan man, daghan. Nga kuan Oo, lain daghan. ang pangalan, Oo, sa lain nga pangalan nga green lain ang ganin siya, pangalan. green siya nga eskwelahan, ya stripes nga blue nga uniform. Night duty ko diha sa una for kay kuan man kuya kanang Christmas, New Year ako gyud ang apason kay na may holiday. Ay, Muna holiday. kong giapa sa una din ha. So at least naanad lang sa kunya. Sa gabi makatuon gyud ko sa akong mga notes sa gabi kay mga tug naman sila kuya alas 3 sa kadlaw alas 4. So nako sa ka oras nga makatuon ko. Kunya sa ikaduha na kong trabaho kay nako sa UF Health ako ipakita. Sa man na University of Florida Health Hospital. Equivalent ni siya sa Vicente Soto din sa atua kanang mudawat mi og mga walay insurance, mga nadunggaban, mga homeless, mga way kana tanan. So private and public and bisag unsa, bisan pag dili citizen sa Amerika, bisan pag illegal, undocumented alien dawato namo. Kay teaching institution man siya kuya. So, So, praktisan ng mga tao. kana ato ibutang nga pwede siya Itago na lang, mapraktisan, itago pwede na sad lang. siya nga matambalan. Oo nya. So Daghan Monday kay to kuan ta kuya, Monday to Friday. Monday Unsa unit Monday kuya? to Thursday. kuan ko na ako sa Progressive Care Unit, Unsa man na siya? PCU 8 North. Kuan na siya kanang step down sa ICU. Tanang Oh. kaning mga nurse sa ICU kung tan-aw gay nila nga ang blood pressure ni ubos na ganina 120, 130, ila dang ihatod namo kay para ma-free ang bed. Ang target gud sa ICU to free the bed as much as possible and as early Pero as kung possible. naay So, makuan, ipuli ra dayon. nya. Ang pasyente kuya bati pa kay nagtinga pa. Ihatod gyapon sa mong pasyente nga lima ka tagtulo ka chest tube dinhi gagibuslot duha ka suction, duha ka wound vac. Ilaging ihatod namo kay para ma-open ang ilahang bed sa ICU kay Ana mo yun na. kay ngano na nako nakatun kay every new admission, every new money. No, sakto din ako yan. No, kay Kay private mo good mo kuya, di ba? Yeah. private public nya. Ingnon ta mo nga sakto gid mo na akong nakatunan sa nursing administration sa una sa usa ka eskwelahan nga itago ta lang sa Orhelio no nga Leo. bag-o na og ngan kanang Nailisa na sila gi-adapt nga. na ilisa nagpangan sa nursing administration namo nga klase. Ang hospital di ay mo earn ra siya in the first 3 days of admission. On the 4th day, steady na nang iyang earning. Kay sa first day, sa ER, tanang laboratory i-prescribe man sa kwarta. O tanang mga blood test na tanang mga bagong pagkaon na tanang prescribe mga tambal. Pero ini ka 4th day, regular naman lang siya, mga tambal mawagtang na. Room naman lang og pagkaon so di na mo earn. So imong ibutang sa principal sa ICU, every time na masud sa ICU makakwarta gyud siya ang hospital. Nindot si gyud nga. Nindot si gyud nga natay resource kit gikan sa laing nasod no kay mahibak kitan gyud nimo ang kuan ba lahi nga. Correct. Makita yun imong iyang reason behind ba niya. Ako nabantayan ko yan no. We are all numbers. Bisag unsaon pa natog, bisag unsa pa ka CEO, unsa tanan, nigabot nimo sa hospital, numero ra gyud ka. Kwarta ka, tao ka nga nay numero nga makakwarta ba minimo or di, maayo ba ka or di. Mao ba na realize ko yan. Mo ako na realize nga we are all numbers. With or without insurance, number ra gyud ka dire. Patient number ana. Kuya, knowing nga numbers ra ka kuya unsa may nakuha na sa imong life, unsa may nausab sa imong kinabuhi ana nga. Muna akong nabutang no sa akong life no kay spend time with your family, magampo kita kay in the end mingon ra gyud ka room 181, room 801. What happened? Oh, gi-code si kuan room 805. What happened kuya? So, what happened? Kuya, kung tabangon na ka kuya, kung i-code na kuya, dili na ma-mention kuya nga si Dr. Kuan Di na USRN, ma-mention Canada Dr. RN, Di na Saudi ma-mention Arabia Dr. RN, Dr. Emiliano. Oh, kanang Patient Doctor of Ano, Science in Nursing Wala kanang na, ano oy. kuya. wala na oy. Kuan lagi ka room USRN, number. wala na. Ay. Oh. Mana bagid MRM na kanang medical record number MRN o kanang 100512. oh, Ano, is coding ana so man ako nakatunan niya. Diri sa amo ang hospital sa nga gidutihan Monday, Tuesday, Wednesday.
humbling experience kaya mo gid akong gingon katoy mo kong gisultian about humbling experience tinuod yun nga pangutanon ka usahay Ian kanang have you ever tried suctioning a patient makaingon jud ko kuya nga kanang pwede pag mag-suction ko bisang pag naghigda ko o nagpiyong ko Pero ningon na jud ka nga wa. pero ingon jud ko yeah I I'll think I've try. tried a I'll few try. I've tried a few but I can do it Demonstrate. mana ra jud ko Yeah. oh Ano? kunya What Ingnon do pa you jud ka. mean? Dili ka Do you mainggoy, know what do you where to mean? put the ECG leads kuya kanang katong mga cardiac leads dinhi sa Ang heart clip, mga Mm. clips, pangutan-on oo. ka sa mga clip may Mm. do you know where to put it ko nga oh yeah Ah. I've seen somebody putting it so kabara ko gamay mana ra sad ko kay Teach me, Dami kay- demonstrate. Oh, di ba? oh nya Hala, kuya, bitaw. mingon jud unta ka nga sa una ako gi-invite ko ako may how to read ECG trainer Ikaw there is Ikaw mo ay kanang unsa na ikay king of ECGs. sa Ikaw, una kuya. kuya ako ba ito'y katong nag-seminar ako may lecturer seminar sa UC. ECG interpretation sa ibutang UC. ta lang sa hospital nga atbang sa Robinsons. Kuya ningon si Kuan kayo si Ma'am Tats Nalam ingon siya, Sir Ian, good to see you. Hindi ka lagi nangita ni mo Uy, kuya. hi Ma'am Nalam, sis gimingaw ko sa iyang tingog nindot kay nagtingog si Ma'am Nalam. Ang hindi na ako Ah. makalimtan ko yang iyang tingog sa pagsugod. Pagsugid. Pagsugid. Ay Pagsugod. kuya kanang pagsugod kuya kato ng lain nga eskwelahan na. Lain din ang eskwelahan eh. Lain din So, ang eskwelahan kuya, bitaw, Ah. kuya, Mm-mm. it's good to know, kuya, nga humble na Mm-mm. de karon, no? Nindot na Uy. siya nga balita, kuya. Ang akong ID, Ma'am Hazel, Mm. new RN graduate. Oh. New RN so So, what wala ka jud ko nga. reklamo? Wala ko kuya na ra jud ko nga. I just graduated last 5 months ago. What? Anak ra ka, kuya. Oh. Di ba? Kuya, kay mo andar naman ni ato ang kuan kuya, mo andar naman ang ato ang kanang mo break sa takadayot ato sa tan-aw. Ang pagsugid kuya, kay mo gimingaw Ang na pagsugid. Sa mo na, Gimingaw iwan mo ta, abi mo na kung sa ni Andarte. Oy, Oh, nara. Cebu Normal University marks a century as an educational institution with a celebration that also coincides with its 109th founding anniversary. CNU Correct. hopes to maintain its great achievements over the century Gimingaw kung Sir in Dodo. building up a major institution Kuya, of number teacher 2 education ba in yata the sa Asia Edo Pacific rank? region Right. through continuous and Number one ang consistent San Carlos. innovation. Mm. As chair of the So, CNU atong Centennial Celebration gipaabot din Committee, kuya ang tingog it ni was an Ma'am honor Tats and a Nalam. privilege to have led the No? production Oh, ang tingog of ni a Ma'am video Nalam. that Tingog ni captures Ma'am the Nalam. university's colorful Inyo history, nakita karon si its reinvention and its Dr. current Dudinito realities, and Cañete. its zeal yeah. towards the Board future. secretary. People of the Correct. world, Board set. I now proudly present to you Pagsugid, Si the story Cañete of man siya, no? CNU's journey LTC from good to Cañete. great. Nya mo ni ato ang kuan, mo ni ako ang sunod mo ni akong mentor sa nursing leadership. Nindot na siya mo kanta kuya oy. Pagsugid gyud ay kuya, pagsugid gyud ay kuya, ay dili Pagsugid Sugid, kuya. pagsugod. Oy. Dili na ang pagtukmod kuya. Awon sa bato. In charting mo ni ako the destiny of the Wala university, yung mentor. We Atong cannot mentor. but take the privilege Italiwan na ni of siya looking kuya, into pag its April past 17 to and taking a walk 2024. into its 20, memory kan sakit siya lane. namatay kuya? It was Hindi, such a 2024. privilege to uncover 2024. the Kuya, romantic mag-death past anniversary na siya, of the kuya. university. Maminor na to ni Ma'am Nalam. Kanyo. Si Sir It was a Lopez war rin that naingon. could not be won on one front alone. Sundutan It had to be tingog. waged in new frontiers. Nindot kay tingog siya, no? Okay, tingog si Looking Ma'am at a Nalam. people so long deprived of freedom and Makalanay liberty, o ice the cream. Americans Halimbawa thought of tong a balibo getaway, eh. Lagi? education. Meta, From across kumakanta the ni si Pacific Ma'am came a Nalam. shipload of men and women Ma'am who would soon Tats. set foot on the islands, bringing with it not guns and bullets, but knowledge and a load of good intentions. Murag sa CNN nga kung ano angkor oy. Lagi? The task No? was not an easy one. Da. In different corners, resistance came Kanang- from people Kana- still kana yun na, staggering ginhawa. from an almost endless period of Ginhawa. forces and Madungog yun mo ang right lobe of Beginnings the were lungs not ba? without casualties. Habitude. Gikan gid sa stomach kuya ba ang kuan ba? Oh, Still, ang under iyang trachea duress, limpyo the kay words ang came trachea through. kuya og larynx. Normal Way schools were sabit. strewn all Uy over sangit the ang islands. larynx.
Nindot gid ni si Ma'am In na. Cebu, Ma'am the Tats, schools search mingaw for their jud ko own nimo Ma'am place, Tats. oftentimes Lagi sharing bugnaw kay space tingog with kuya a few murag. Ang others. tingog kuya kay murag gikan sa kuan kuya frigid. Murag winter freeze ang tingog kuya. Oy, negative 5. Pero kuya, nako ingon nimo kuya. Sa tanan kuya no nga atong mentor, duha ra gyud ang nakaingon nga bright ko kuya, si Sir Lopez ra gyud ug si Dr. Ong. Kanang si Ian Bright na siya. Sus duha ra gyud nakaingon bright kuya. Ang uban ingon gyud nga bugo. Kuya So, paminaw kuya, ningas Ma'am Tats nga alam ti hala pagsugid na sad. kay ngano na-mention man ta ni. So kuya, sa to pa kuya kanang mutuog gyud ko kuya nga bright ka kay ang ni-appreciate nimo kuya kay mga Ang bright tang-an na sa sad. sa Mga tang-an tang sa gid nga. kanang kuan, Uy, academic. Ma'am Hazel and Sir Doms, dali ko ingon nimo gahapon kay day off man ko no hantod karon day off ko ni join me og prayer meeting. Wow, Diba bulan ba mo kung kinsay among kakuyog dito si Ma'am Mirna Caneda. Doctor. Mirna Caneda. Siya may Doctor na to. physician sa Cebu University. Normal University for a long time. Nakaabot man gud ko. Nya. Ningon siya nga, Cebu Normal day kanya, ningon pag si Jel nga ang among kauban siya. Mo ni akong giingon nimo Doc Mirna nga taga Cebu Normal nga din sa usa ka eskwelahan. Diha, Ingong din ko nga, ayun na ikuan na kay wala na kanang karaan na nga story siya. Cebu Normal ko dugay kay kung suswa jud ko nga yung pilido kay pareha jud si mong pilido day. Mo nay Nama nagkuan siya sa akong ipon. Mo nay nag-check up sa Oo. akong kuan. Naa siya anak kuya nga atong Nga. graduate nurse pod. Nurse na. Yeah. I think Na siya niari siya din sa Florida kay kuan na lang siya kanang bakasyon ba nag-enjoy sa iyang retirement. Oh, Mm. ningon ni si Ma'am Tats oy hala oy I miss CNU na pod and Sir Marlon Lopez. Sus ma'am na miss yun na. Ina si Nabita Ma'am lang Tats nga yung nagkita mi ni Mirna, Dr. Yan. Mirna Caneda. Tanaw siya. Lain sa kay kuya. Ay makadungog man gud si Sir. Ay makadungog din si Ma'am Tats. Ah. Sige kuya, Ah, padayon kuya, ta kuya. Ang sunod na ko nga mahinumdum kuya kay kana yung imuhang experience kuya ba nga kita lain gyud atong culture no nga ang atong status kay kanang maka-eskwela ta ug makabalay mo gina ato Pilipino no kanang sa Amerika makatiwas tag eskwela nya makabalay diri ako okay. nabantayan lain gid ang ilag yung tumong no kay makasakyanan gid og Dodge Charger bahalag way pagkaon makaingon ka Ma'am Hazel nga Amoy basic Kanang- nila. way paniudto, way panihapon, way pamahaw nya nang ilang balay, nagkagidlay lang. Pero ang sakyanan Ma'am Hazel, ang ilang sakyanan Ma'am Hazel kay murag transformer oy kanang katong si Bumblebee nga nindot kay nga sakyanan nga inig revolusyon sa sakyanan Ma'am Hazel mawa imong pangdungog kanang asa na day ko sa world Mabungol ka. mabungol ka nindot kay mga sakyanan pero nursing assistant siya kung saan ka niya pagbayad anino nga mahal mo kay monthly Ano lagi si Tidoms ingon siya, di ba? Katong kuante ba? Katong ang atangite. Manilhig. oh Tesla. Dayon Tesla ang sakyanan. Tesla niya. Tesla, kuya? Nag-scrapshot siya. Nag-scrapshot. Nag-scrapshot siya. Mahalon. Pigs, kuya. oh Ako nga nurse nagkagidlay. Pero tinuod ang tigpanilhig kay kuan. Yeah. Uy, tinuod ang Yeah. among CNA Sir Doms kay figs ang iyang scrub suit uy niya akong scrub suit kay kanang nada sa Puente Osmeña nga tapad sa KFC nga among gipalit ni Ma'am Hazel. Ingon si Ma'am Tats na lang. Hasta ko Ma'am Hazel nakaabot pod ko ni Doc Mirna Yeah. After ni Dr. Kanyada kay mo na to si kuante Tidoms, Dr. Humakas. Mauas nga. Kumawas ba to or Manzano? Manzano oy. Manzano pa dayon. Manzano niya si Kuan dayon. Then, Dito naman si Dr. Mauas. Manzano niya, si Dr. Mauas Diyon dayon. to siya ni Humawas dayon. Ni dayon to Si- karon kay si Salve. Si Dr. ito sa- Mauas kay gikan to siya sa CHED. Yan ibalhin siya Si during Dr. sa time Mauas. ni Dr. Lopez. So Yan na Canada te? Canada siya Tidoms. No, nasa New York. Anyo kinsa yun. si Ma'am Mauas. Dr. Oh, Humawas. pero nag-nurse siya dili siya doktor nag-nurse siya. Ay, Nurse no, murag siya. nurse. Yes, Murag nurse nurse. No, murag Kaya nurse. si- Lain si Ma'am sige. Sige niya. Kanamong fan kuya, FSCJ kuya. Akong gipaningkamot nga sa UF kuya makapadayon ko kay
ang mga estudyante kuya nga nag-affiliate niya eskwelahan ni Miles FSCJ. Oh, nindot kayo. So imong gituyo kuya. Kay ngano after pila ka years pwede ka mag-faculty unya mag-faculty ko sa FSCJ Florida State College at Jacksonville unya ang mga anak na discount. So dinhi day kuya kanang katawanan kay ang first comment gid ni Mas kay kumusta may imong klase Mas imong mga classmates kay nakakita naman siya my classmates are old. Oh. Iwa man Mga- nagdali ang uban og eskwela. Oo, siya mo'y pinakabata dito kay na ako'y kauban sad nga retiree siya kuya niya nibalik siya eskwela for master's degree. Kung kay dili gid lumba diri ang pag-eskwela so kita atong mentality which is very good moskwi ang Pilipino kay sakbi gyud nato na wag tangon nga mutiwas gid ang eskwela nga mo ning mga learning sa mga taga Kisaw nga mga naminaw diya sa Amerika o sa mga Canada o sa laing lugar ayaw gid wag tanga ang atong mentality nga mohuman tag eskwela nya nindot tag makabalay lang ta balag dili nindot ang balay basta makabalay di lang ta makasakyanan kay ang sakyanan kuan everyday maguba jud na siya ako na everyday mo depreciate gid na siya. Kuya na ko'y nakatunan nga sa among istorya ni kuan ni RJ ato ang tech team sa una. Nga saya nagkanam siya YouTube channel nga Finance. Ako nakatunan nga ningon siya nga dili daw necessary mo palit yung brand new. Kay kanang brand new nga sakyanan mo na cost sa kanang kuan kuan yung mga financial unstable yung financial capability mas maayo second hand. Walay sense kuan so mo na ikaw ayaw yung palit og kanang brand new nga sakyanan. Uy, dili na ko mapalit og brand new kuya kay nakoy good news nga i-share ninyo si Ate Emily nako sa New York kay iyang ipada iyang sakyanan dinhi. Tagaan ko niya og sakyanan nga Toyota Sienna. Allah, pwede sa siya mag-ship sa Canada kuya? Suduhan na imong sakyanan kuya. Duha na puhon at least nanay sakyanan nga mukuha ni Gabe so pwede na ko makatrabaho og morning so nano koy tulo ka book offer nano tulo akong giyana. Bitaw, ano sa ka kuya? Naisa man din mo kuya. Ko na dementia naman ko kuya oy. Ano kuya? Dementia na koy tulo ka offer kuya kanang nagpog next kuya? Oh, alakog next kanang mo na siya atong Adapalene kanang Adapalene naman Cognex is a brand for donepezil kanang sa atong Alzheimer's kan kuya kanang i-offeran ko i-invite ko kuya nga mag clinical research analyst sa UF nya ang iyang trabaho kuya Monday to Friday man ya di man ko pwede makaliba na kay kanang namo koy trabaho sa akong first contract balibad ko trabaho anang clinical analyst kuya kuan kuya ang UF is a learning institution and a research institution hospital so ang mga research nga mga clinical studies sa mga doctors mga nurses mga PT iagi sa ana nga office unya i-review siya kung mo prosper ba siya para pangitaag funding para madayon siya. Mura siya ethics committee ba? Mo ba kanang like REB kanang ERB. Yeah. Ethics Regulation Board niya. Ingon si Ma'am Nalam ko ya. Me too, Sir Ayan. I went to school before I got in sa University of Manitoba to teach here sa Canada. O kani siya kay teacher. Isayahay king taga Canada ani niya sir kay lami kay tingog sir. Lami kay tingog ko na. No, sa snow sa Kapuante. Kung ma-under sila ko ni Ma'am Nalam no. Akong first nga dad-on gid no kay kuan siguro unlan og habol kay matugid ko niya ako siyang i-record niya ako din siyang lami kayo ikatuog ka kanang maka dili ka matug nga di ka interested kanang makaduka man ka sa uminom jud kag kape mo gid akong first kuya lain ko kuya kanang dayon kong katuog kuya magpatukar ako kuan pagsugid kada sakto na magpatukar ako pagsugid inigtingog na ding ni Ma'am Nalam nga sa iyang linya dito nga first yun yang linya nga the war about to the war ana gyud siya mo na kuya nga pag ikaduha na ko kuya gi-offeran naasay ka ng opening karon sa Mayo Clinic sikat kuya 3 to 11 ganahan ta kay kuya gid pwede pa mo wa pa mo sakyanan wa pa mo koy sakyanan Ma'am Hayes nga kay si
si Gabe kuhaon siya alas 3 niya ang duty alas 3 pod. Mm. So 2:30 man so dili gid siya pwede pa gid siya ako ang time niya. Ang sa ikatulo Maabot kay na na. mabot ang sa ikatulo kay sige jud panawag ang St. Vincent Ascension Hospital na ako og Advent upat day Advent Health Oh. nga pabalhin nun ako pero wala lang sa gigo kay naman ko contract nga i-fulfill ang akong contract katong 3 years sa skilled nursing Katong- facility. Mm. Oh. Kunya. Indot Muna nga mingon jud ko sa mga naminaw di ano nga diri sa Amerika sa Canada no kay wa gyud discrimination ang tiguang basta init pa imong lawas iron ra gyud ka. Di ba Sir Doms? Warm Init, bodies. warm body ba nga ko. Wow. Muna sa akong Imot ka gibuhat karon. Pero ang akong sa guban karon kuya kayang akong ngipon kuya. Ano mo Kaon ko nabuak akong ngipon kuya. Sus. Sao na lang ni akong ngipon. Ipasimin Sigsakit. ko na lang. Kuya, basta ra bang ngipon kuya, makuyapan ra ba gyud ka kuya? Sud di na ko kuya pa yung kong hilak ra ba ko Kaya mo nakuyapan ko. No, tinuod itong istorya sa kuan kuya, host sa Uy. Uy, Nakuyapan gyud na siya. Ay, tinundong ka nakuyapan Ma'am na. Hazel nga Ay, si oh. Pipo ba to Ma'am Hazel no nga iya jud kong gikataw-an kay piti gyud akong luspara nibalik ko sa eskwelahan luspad kay ko. Digi ka siya Ah. clinic eh. Yani Mm. ato na siya sa faculty room, nahibong mi Mm. nga nahilom siya niya, luspad na kaayo. Mm. Igibda na siya gipon. Ah. Asa luya? Oh. Luya sa nanong. Abi na kong nanuspad siya, nipunit siya gunting. Lagi. Si kinsa ka nito si Dr. Gabato ba ito ang gaibot ato basta Basta like Dr. Gabato ni retire na. Napa napa uy. Gantis gyapon namo. Mm. Okay. Sige kuya, Nya, dito sa paman kuya. Ang sunod ako nga mga update ninyo kay kuan ang dinhi nagyo ko'y nakita nga ang motega ni kag NCLEX suggest ko sa New York kay paspas ang processing niya daghang kay nakapasar kuya 8 out of 10 pasar gyud sa New York niya. Imo nang giingnan imong mga amigo ana. Oh, Imong akong amigo giingnan. sa imong bawaan sa una. Akong migo akong ginan uy bay kanang musta naman ka bay ni patiwas na ka sa imong doktoral kay kung di kay ka motiwas kuha na lang sa exam kay total anytime naramgid siya na siya igsuon sa Canada na siya Unsa man nga doktoral niya kuya nga daghan man to siya doktoral, di ba? katutanan. Kuya, paminaw ko yan. Ingon si Ma'am, nangutana si Ma'am Ma'am Nalam ingon siya nga, hala, mahal ra ba ang dental diri? So, imo ang dental kuya, so na covered na sa imong insurance? Oh, covered. Di 100% may problema kuya na ako insurance sa medical, eye o dental. Hmm. Ang problema na gid kuya no. Ang naragid dinhi kuya, ang kulba ba nga mo atras. Mo lagi na siya kuya. Mo lagi siya te, makuyapan gyud na siya te. Ay, sa kuya. So may imong past experience anang dental nga mura man jud kag Uy, kuya. Nako ingon nimo kuya kanang naay dentist di kuya luyo sa Cebu Norma kanang tapat sa pungko-pungko ba. Giibot niya akong ngipon kuya. naapil ang bagang. Pag ibot sa akong ngipon ko, nitagak bitaw diri ko nagana nagtagak mo dito na ba yan? Ni ala jud ko. Mo to akong experience ko nga di nagyud kumusab kay nisirit mo ang dugo diri kuya nagagas ang dugo. Nya Bata pa ka ani or tiguang na ka? kuya na ko sa inyo kuya bago pa ko nisul sa inyo mga 2011 siguro to. Kay 2010 man ko. Kuya, Pag ibot niya no pakita di ka sir doon na nag-ibot. Pag ibot kuya kay di ba magpupot man to na anak siya dong dara dong ang imong ngipon pag ana dong nabuhian man niya kuya ni ana tagag-tagag din anak kuya ang ngipon kuya dire sa akong uniform pati akong kupisto bayani kakulban mo to nga mo na gid ako experience nga kanaging dara imong ngipon nga dako gani kayo perting dako kuya akong ngipon kay wisdom siguro to ang wisdom. ngani kadakaw Pero Pero kuya, tan kuya kay naay roots di ba? oo Kuya, kanang nay sirit-sirit I think, din kuya, ba kuya, I think dalawan jud ka kuya og mga anak. talawan gyud ko kuya nga Kato Mga kaning dugo-dugo? na-admit ka, nakalimot ka kuya, na-admit ni siya te sa oo sa itawag tag ospital dapit sa kuan, Abiliana. Abiliana. Ako'y gadala in town ani niya te, nga puting kakulba niya te. Ay, kay bihan siya.
Anong kuyawan Ikuan mo ko, iya? Ano? ikuan ko Anong dugo kuyawan mo dire ka? kuya. Nga nag-ana akong kamot kuya. Ay, Nakurog siya. Yung Nakulog may siya, kang te. may kang manuslok sa mga pasyente. Umay kay ko manuslok diri day pero sus ako na kay Mauno. tuslokon matay. Matoy akong Kaubo. nabantayan, te. Nagkurog-kurog yung tuhod sa te. Ay, nga nagpaabot. Grabe Dalawa kay gid to siya, te. Ma'am Hazel no kanang nga please lang kanang pili ka usaran ni mo tuslokon. Ano? Oo. Nya, te. Kibaw ka, te. Kay para mahadlok gid sila, te. Sige siya panghambog, te. Nga si Dr. Oo. Kuan ko kay aron mahadlok gid. Oo. Ang Pakay shooter lagi gyud kong mo tarungon og ihatag ba? Ang Oo, shooter nya. gyud mo imot ni siya. Kaila ko sa inyong kuan diri, chief nurse. chief Ana nurse. gyud Oh, maayo dito, te. Ay, si Jantin nako oh, inyong ano chief siya? nurse. Oh. Oh, sige sig Ang ana, te. katong ang head nurse ninyo sa ER, akong estudyante sa Ah, Masteral Wala, sa kuya. ah. Kuya, Uy, murag natakbo na ka, kuya. Sa taga kuan, kuya. taga Israel. Wa Or ko nagsulti. Wa di ko taga Middle East, nagsulti. taga Oy, Middle ano East. siya, oy, kanang Hmm. host sa show. Sa iya Oh, host sa salida. show og Sa iya sa Middle salida. East, siguro Middle East. Pero sige ha, pinaka-last na kong advice na ako nang kung ma-advise man gani no. Dinhi kay sakto gid mong giingon Sir Doms nga ang mga balay dinhi sa Florida no nga ni Bugnaw, nibuto ilang gas pipe Sir Doms. Unsaon din na Sir Doms nga kung winter freeze niya paagason nila ilang mga pipe buto man Sir Doms unsa man ni remedy ana oy? So, kinahanglan ko ya kana inyong garage close gyud na. Ayaw gyud na i-open. Gamay open sa garage musud ang hangin. Kaya ang imong kuan ko ya inumduman nimo ang primary line sa imong tubig na sa garage dapit. Mm, Tumubugnaw na diha kuya mo. Copper man ang atong mga kuan, copper man ang ato ang pipelines. pipelines kaya aron dili siya mo frozen. Lutaya. Pero naji panahon mo tayo pod. Naji panahon nga mo bugnaw gyud siya. Nya once musud ng hangin sa imong garage kay not properly sealed, ang rubber naguba na. Ingon ana musud didto or sa imong balay mga windows kay wa matarong og seal kay kuan gyud mo freeze gyud na siya. Other people ingon sila nga mo flash daw sila panagsa, mapaandar nila ang init nga Ang tubig heater panagsa. o Aron kay kuan ang gyud siya. Florida kuya di man gud mi anad ing anang anak ka Bugnaw kuya wa mo sila naanad nga Ah, moabot mig 30 moabot mig 37 Mm. mi naanad ana so ang akong nahibawan nami Pilipino nga kauban sa UF Health nga nibuto ko no iyang pipeline Mm. $12,000 yung gasto kuya kay intiro Oo. balay. Mao man na kuya nga najud mi ko anak kuya insurance para anak kuya. So ang akong matambag kay nibuto na masad ang among pipe kuya. Akong matambag Nakatuway na day ka ana buhay sa naman ko Canada. kanang ang una gyud nako nga nakit-an gyud nag-open ang kanang tawag Garahe. garahe. Ni comment nako nga kani ato ning tarungon kay mo frozen gyud ni kuan hungaw ni mo frozen gyud ni ana nagyaw-yaw jud ko kuya. So gi-ignore man ang akong yaw-yaw ang nahitabo kuya usa ka adlaw ni ana Buto. wala nagtrabaho ko kuya din sa balay inaron ko sa balay ang trabaho. Nakadungog ko nga unsa ron niya gisundan og so pila ka oras pa kuya nako na diskubrihan nga dugay man ko sa kay kuyawan ko kuya ba sus pag adto na ako kuya Ang gas ba? o gas ba ang nagbana man ang tubig sa garage kanang lutaw man ang mga kuan kuya. So importante Buang ano? importante kung owner ka sa balay sa dinhi sa tua kay gibaw ka sa dapita insurance og asa dapita ti pagngon ang tubig. Ang iyang Ang primary valve kuan ay nagkabuang intawon kog open sa akong ChatGPT kuya sa barbula kung asa dapit ang barbula sa tubig. asa kadalas natagalog Kasagarang. Tulo kadalasan ay Tagalog na mga kuya. Tagalog man kuya ay maramo kog nakadug Manila nya usa ka semana pag uli Tagalog na kanang kuan kuya nangutana jud ko sa AI nya ang AI had ing siya nga kasagaran adto na ibutang sana gipangita gyud kuya Sa garahe. ma-test na gyud nini mo asa dapita ang imuhang kuan gyud so lain-lain din kada balay kuya. So nakita na ko kuya didto sa kuan kanang wall sa garahe, luyo sa wall sa garahe. So Jesus Maria. akong gi-lock Pero, dito paong. Kuya, akong pangutan na kay naman ko nakatunan no kay dinhi ni winter freeze man gid mi nga kana nag-ice kana ganing murag sa Dairy Queen ba nga nag-ice ang kilid. Akong gibuhat kuya kay ni si Sarah gisendan ko niya og picture nga vinegar ang vinegar
1/3 nya kuan 2/3 ang water. Akong gispray sa ako ang windshield. Di gid siya moayos kuya. As in effective kayo. Kuan ko ya kanang Unsa una imong ako mga gibuhat? hake na sa mua kay na may baligya nga kana bitong kanang anti-freeze -30, -50. Nga mga spray. Dili mo ibutang nimo sa imong sakyanan kuya mo himuong kasi tawagan ako ya kanang sirit sa imong kuan sakyanan kuya ba. Windshield. Kanang Oo, ana mora akong buhat. Tag kuan man kuya tag 12 ra man ya duha ka buok. Okay. Mo din na Galon. importante no nga kanang ang mga sakyanan diha sa mga snow prone nga area ba kay ila ra yung paandaron nilang sakyanan nga napa sila sa balay tuslo ko na remote yung mo under na dayon. Nakaana kuya. Sa cellphone, ana ra sa cellphone kuya. Andar Automatic no. na siya mo andar. Andaron ako kanang labi na tong last nga winter kuya nga kuan kayo kanang sana kanang Oh. suga ayo ang winter ana. Uningon si Ma'am Nala mo exit sa kuha. I'll watch Sige. the full video later na ako sa British Columbia. So siya Ma'am Nala mo Allah siya Westin kayo. Bayshore Hotel nag-attend siya og conference daw, nag-upgrade and doing something new. La nya Allah oy. take care you three na ara ko diri kakisaw always. Oh, Ah, thank you Ma'am okay, Nala. always. Salamat kaayo sa pagtan-aw. Sige nga. Kisaw. Humana ko sa akong sharing kuya aton pumunta si Ma'am Hazel na sad about sa gasolina kay nag-uod jud ko sa gasolina Ma'am Hazel sa ato Yes, kuya. As of now, kuya, kay 81 ang gasoline. Ang diesel, 81. kuya, kurag 120 na, kuya. Jesus Maria. Kuha na dito daga ng sakyanan ni Alvin. Sa Diesel to iya, negosyo mura. o delivery next, ba diesel. kuya, next week, kuya, sa Tuesday mo increase ang gasoline og 7. Nya ang diesel kay mo increase og 20, something like that. Dako kaya grabe ang diesel. So wa pa din niabot og 100 ang gasolina at least. So, wala pa niya, kuya. Until kuan lang kuno ang supply namo sa fuel nga re until second week or third week of April. Hala. Mm. Nga namalit ang mga tawag e-bike tinuod na. Wala pa ko kita. Nya di man sad Wala. pwede kuya nga magpalit ka, mag-hoard ka, magdakag sudlanan kay gipaskinan man ang mga gasoline station nga no container is allowed. Pero na pamaze na ko nakita nga nanghatag ko no og free gasoline ang usa ka gasolinahan sa Talisay. Full tank, taas kang linya. Kita ko Wala ko nasa news. Wala ko ka Na, kuan. Basig Talisay Thailand to kuya. Or Talisay, pwede. Talisay Bacolod. Talisay Thailand. Talisay Liluan. Nabi Talisay sa Liluan. Kunya. Surety to si Kuya. Dr. Ong kay naso siya e-bike daan te. Nakapalit man siya mga 2022 pag COVID time, nagpalit siya e-bike. Pero ang pangutanan na kuya, di ba ka nadakpon sa karsada sa main road? Ay day no. Highway. Dakpon man siya. Nya dayon ang update pod ni Tidom kuya, ilang gasolina pod ni saka pod dito. Inyo day kuya, wala mo saka? Ni saka amo gikan sa $3.58 nahimo ng $3.99, almost $4 per gallon na. Dinhi per liter man. So sa una kay cents ra na sa una katong COVID time cents ra 39 cents 49 99 98 karon kay 1.6 na. Just times 3 no? Amo kay murag ni add ang mga cents mga 40 cents to 50 cents per gallon ang nisaka. Pero sa California Ma'am Hayes kung kami $3.99 or $4 may per gallon. Sa California kay $6.75. Times 2 ang ilang gasolina dito wa na gid ang homeless dito ni daghan na kayo ang homeless sa California. Diri sad na di koy makita nga mga homeless ko ansad ka nang di na kayo sila scattered na nasa sa usa ka lugar sa downtown. Gikuan na sila, gipundok na. Kay manghatag man gud sila manghatag man gud og kanang ang Salvation Army manghatag man gud sila og mga ayuda gid ba. Nya kuya, ang palitunon diya kuya, kumusta man? Ngaris amo kuya kay ang pan kuya ba kato kong storya gud ti. Nahimo siyang kuan. Nahimo ng munchkins kuya, ang dakon sa Ngidakon sa palisal. Di ang akong bautan na kuya ang itlog Ma'am Hazel, mahal ang itlog diha no. Wala pa ni mahal. Paita dili lang. Ang bugas ni mahal na. Moto ang pan kuya, wala ni tag 5 kuya.
Tag-G's Tag-city na. na kuya, Ah, tag-city city. ka. City lagi Sus, pwede bagay kami yan. gamaya imo ra ihamong. Maskins. Kunya, Maskins lagi Ang paan ko nung nga buhol ko ya right kay humok na kuno right kayo. size. Di na di ba ang buhol hangin. kuya gahi man na? Oh, wala Oh, na. wala hangin na. Wala kay palit-palit money diha, Ma'am Hazel. Ang money, sus pila na lang kagatak ko sa imo 50 no? Gamay na lang kaayo kuya. Wala naman akong kuan good sa money good supplier. Lami Wala. ara. Namas Kuya, lami na ara ba mas ng Florida. lami Nanas ara ba Florida ng akong mani supplier. kuya Ay, ba? Oh, Mani bitaw nga bagong luto. Nya butangan nimo sus daghang lami kay na kuya. daghang ano pepper. lagi Daghang sa pepper ba? San Jose Oh, lagi te. sa Jose lagi at bang ako din Ma'am Hazel kanang ato magano sus kay ni adto man si Alvin ka isa ba kay ni Suroy siya didto. Gitawag siya sa tindira sa ko ano man ni sir ali diri sir na uli di ka sir ali diri sir yung sa Alvin ha kinsa day ka Nagtuo siya nga ikaw. oh nagtuo siya sus nagpicture siya gitagaan siya og kanang money mga pakapin ba sus lami katong Oo, gimingaw babay siguro niya. sa money Gay na ni Alvin nga kaluha man ko ni kuan. oh kaluha so mo Te, siya mo tina ding daghan kay oo. tato Te, mm. nailad man sa kuan niya te. Nanimba mi sa Seaside SM City te. Mm. Na Karon simba sa Alvin. Dili kato sa una pagod. nasa na Tinuol ko galit te. Ako siyang gihapak te. Uy, dong, mo ka dong. Hibong ko tinga. Si di may reaction. Mura kinsa magoy man yun siya reaction niya. Mura kinsa man kisa rin wala. tiguanga Kisa din ni siya. Uy, kula sorry jud kaayo si Alvin de ka ko ning gana. no Mao ba Wa ni man ni kaya ila wa siya man ti. ni react. Kapit ang dito sa Wala ni kauras react. kuya. Ang 30 Ala o di ay minutos na no. himong usa ka Kuya, oras. Ah, kuya wa gyapon ka na usab kuya. ano Wa naman? gyapon ka na usab kuya. Ikaw gyapoy timer nato kuya. May tanong ko ba, abi na ko 30 minutes 56 naman eh. So Mo na kuya, nga. usman kuya, kano sa ka maka-attend na sa sunod? Kana iniguba Maka-attend ko, kaya na si Bako lang. basig sa sunod Sabado, maka-attend ko kanang Sige. akong suwayan yun nga di ko magduka kay tulo ka symptoms ang akong gipamati gid sa akong sakit. Headache, drowsiness, sleepiness, fatigue. Ya, ang usa kay kuan kanang unsa ni gas pains. Sige ko pang diri kuya ay di na ko ikauo kay ngano man akong tiyan nga magdaguok sa Di metabolism gid makabaho ang kuya. Dili endocrine baho. dili roy ang endocrine ba kay nagid siya sa metabolism day Sir Doms no Ma'am Yes. Hazel nagid siya din Oo, na uy. ng Kaya endocrine kaya mag-istorya ta ana kanang for everybody's awareness ba sunod ba og istorya ta unsay mga simptomas aron makakuan sa ba makarelate sa nang Dito atong ako lecture na kuya ato na kuhaan ko istoryaan kuya Mga ato na health. istoryaan okay ako sang i-share sa later on ang akong kondisyon sa akong mata gyud sa ako pag-detect unya ana-anaon nato karon aron kuan ba sa sunod so panay Yo, learning ang ako na mga ko tao i-share te. ikaw ti Yo, ang ako imong beauty i-share. tips mo te imong beauty kilay test sa giunsa paglinya beauty test giunsa Collagen. mo man gyapon ning naong nga Collagen. 2006 hangtod karon mo mausab daghan man nag-ingon no? unsa Uy, ganito Ma'am kuya. Hazel ang wa ni abot sa kutob ug istalisa Ma'am Hazel Lagi oy ang collagen man. Uy ang kuya, nagplano collagen mi wa gid ni ni abot lagi kuya nagplano mi ni ti Doms nga mura tag magkuan. Kanang unsa gito yung ante? Kanang mura bag kanang mag-review sa atong mga video. Atong mga videos kuya ba maghimay oo nindot na kanang kisaw gihapon pero mag-show to sa atong mga kuan lang ba mga clippings lang sa atong previous show na to istoryaan kung unsay mga dagway nato ana makita naman atong mga dagway yung apo na am lagi. sakto eh Mana yung ano apo? na ni apo si Ma'am Hazel Uy, unsa man ka? dako na uy Dako na Oh, kaayo. mo ni siya pang-ending ni laki siya. na day babae day Babae Ayun. nga tawa, Charles no, kay na. ayaw liwat lula Babae. ha ayaw liwat lula ha Ay, ang liwat sa lola. Alright, so Alright. Alright, so kini amao dinhi sa to akong ako sa to akong kuanti. Kung dinhi Ingnya. natapos. Ang Kung live dinhi natapos ang edition. line na po ni special nga edition sa Kisaw TV nga naa si Dr. Emiliano Ian Suson the third kaya no? The second The second di ay. O daghan kayong salamat gini si Domino po sa live din sa Ontario, Canada kuya. og kini si Emiliano Ian Suson II gikan ko mi Sir Ay nga nabalik salamat kayo nga gitagaan jud kog higayon og special episode sa atong co-host atong mga host si Domino og si Ma'am Hazel live from Florida, USA.
Yes, so og katong sa mga viewers nato karon og sa Mutanaw on Demand, please continue to share and subscribe our YouTube channel. O kini si Hazel Lastimosa live diri sa Cebu, Philippines. Maayong buntag udto og gabi kaninyong tanan kung asa ka man karon sa tibuok kalibutan. Mabuhi ka, Pilipino. Filipino. Kisaw